Hello mga bro, bayang hapon mga bro. Dahil may pagkuhan lang kay kani among pag-vlogger na mo ba? Oh, vlog. Na pro vlog yun na mo nga legit gid eh kay may nasido ano mi. Na mo sido eh. Gamay pagod kayo. At least na ay sido. Sa amo ng Among kaguan ba hinaguan mo? Kaguan ba? Wa kay gamay ra mong views at least legit mi nga vlogger. Oh, Oh. na. Salamat kayo. Salamat kayo. Salamat kayo. Facebook. Mita. Salamat kayo sa inyong gihatag na mo nga oportunidad nga naka-appeal mi sa inyong grupo ba. Salamat kayo. Oh, sa mga vlogger diyan nga ni suporta pod. Oh. Sa mga viewers. Sa mga Gamay ra gud kay among sildo kay may na amo na ipakita ba para maingon yung nga legit yun mo. Salamat kayo sa mga followers. Yeah. Ato na ni ato pwede na. bugas uy para makalungag ta karon. Palit na nato bogbahog. Bugbahog. Gamay ra gud kayo ni mga panburikat, bogbahog, biskutso, salbaro. Salamat mga bro, daghang salamat mga bro. Mga followers na mo, daghang salamat kanyo. Wa di pa ninyo tungod, di mi kasweldo. Salamat kisanan. Nanataon may ikapalit og pan, bogbahog. Bugbog niya, way kape. Sunod na sad, basig sunod video, kapay sa may kape. Oo. Tabangi taon, may magkainom ng kape. Yeah. Lutog udong. No, bati na. Sige, salamat mga bro, salamat, bye-bye.